Kami buba, kami buba, kami buba. Laban lang. Hey mga daya, mga kadayers, no? Alright? Sure lang. Kung tayo. Sure lang. Time check mga day, 11 AM na, no? So, karon nag-uban me. Hey, day? Kaluot! Hey, day? Hey, day? Hey, day? Angela, Angela? Hey, day? Hey, phones? Phones? Laban, laban? Alright? Phones. Sa cellphone. Muna siya mga day, mga kauban din rin, no? So, karon mga day, mo adto me sa Lambog, no? Alright? Kay gusto lang may magdagat-dagat mga day, mo na siya. Kanya, mo ito po may kawasan nun niya kung madapag yun, pero feel ako madamag na siya, no? Madagi na siya. Feel ako, importante yung CR. Importante yung CR, so gusto sila sa badyan kaya CR. So, ang CR yung tourist spot day. So, muna siya mga day, Sunday magkikaroon sa murag, wala sila trabaho, gano'n. Nga Juday. Nga sa Bawa Jud. yung kisbet, ano niya? So, mga day, na announcement mga day, no? Ako announcement mga day. Karon ding adlaw mga day. Karon kay grabe jud kay ning adlaw oy. February 24. Oh, February 24 karon. Parang siya si mong mag-1 month po to si mong birthday, babe. Ginutabang ba yun? Char lang. Wala, di pa to Di official. pa to official. Karon di mga day no kay si Steffi. Mauyab na ho siya mga day. Steffi's gonna be my girlfriend. Char lang. Mag-girlfriend ako si Steffi niya. Feel ako din ang ginawa kaya ni. Feel ako, urag kuan man day, urag kuan man ta. Okay, mo match mo day. Actually na spark. Insert ang spark, char lang. Mga day, mag-countdown na to mga day, no? Angela, mag-countdown tag 5 seconds kay para official na gid me. Sige day. Sa hong, kasi tawagan na to. Ay, kasi tawagan. Sige to. Nagkatawag tayo sa bitan. Honey Bunch. Honey Bunch. So, ikaw si Bunch. Ikaw si Bunch, ako si Honey. So, ako nga ataw, di mo Honey. Niya, imo tawag ako Bunch. Oh, Bunch. Oh, sige. Ganahan na pa go. Okay ra Honey Bunch, guys. Okay ra? Ikaw rin yung matawag. Bagay rami, day. Bagay rami. Okay na. Bagay daw to, day. Bagay rami. So, sige na, no? Angela, mag-countdown na ta. Excited na ko, day. Sure lang. Sure lang. Yawa kayo na akong ni Steffi, hindi ba sabdan? Sige, guys. Si Angela, sugdin, Angela. Countdown. Yeah. Sige. 4, 3, 2, 1. Okay. Countdown, ay. Dali na naman uyab po eh. Day, kabalo ka, day. Ang dami lang dito, ha. Kapita dyan sa mauyab, day. Kalma ka na ka, day. 5, I will rock your world. 4, Day, kapita dyan sa mauyab, day. Ano di mo eh? 2, 1. Ay, day, kiss ko, day. Hoy, ano, uyab namin ni Steffi. So, kung mo gusto ko kiss-kissan ko ni mo, ha. Day, ayaw kin pag Hi, Honey Bunch. Sorry ha, platonic na ba itong relationship? Kita patngal din rin. Han. Wala na po nag-bra mga day. Hindi na po mag-bra. No? Ano po? So, muna siya. Uyab na yung mga day. Wow, kanoon! Wala ko lang choice, Dre. Wala ko lang choice, ani. fairness, ha? Sumurag, kailangan ko mo pretend. Wala man siya ka ng blush of lip tint. Day, ano nag-blush ka? Somebody Oh also! my God, I know you've been waiting for this day. Char lang. Kagday. Gutuman na gini. Kaugta eh. May mga day namin dito sa car karon kay ang lechon gid mong giapas diri no, palihog lang. So mo ni siya mong first lunch ni Steffi as lovers. Kira day. We drink plenty of water ba yan? Anong day, uy? Ay, Honey, mas kalimot ka. so para si Honey, charot yawa. Cringe kayo, may kusay. Hindi na ko kaya, yawa. Bunch ka na. Yawa ka? Yawa lang kayo. Ikaw na bunch. Pinaka-bunch kay ganaw ka kang song na. Basta sa'yo ka, Honey. You eat well, ha? Pero eat me well. Bigaw! Okay? Day. Hey, Ray! Okay, Ray! Oy! Oy! Okay. Okay, ang insurance, be? Insurance. Ya, karon nasa naman sa padung, West? Nasa naman sa padung, Honey? Sa ano na bunch?
Yes! Ha? Sa Tabadong? At ayot, Lambog. Lambog Beach. Lambog. Hindi mo ko ilabog-labog sa kamay. Yung sa lambog sa kama. Ay, panghatag, ana. Biye? Ako lang sa doy, parang di ko nag-mint or parang feel ako. Mauwa nga sa Sinain kayo, hindi makapag-brush. Mauwa ko magigtsula, bitaw po ni mo. Yung kaluhin mo, kasagang. Huwag ko kasagang. Tsula ni mo, kung wala ko kami. Dapat mag-mint na guys. Kiss ko, Bi? Kiss ko ba? Hindi, ayaw pag... Wala na ko ni mo, Gibay. Ay, bad. Sorry. Grabe sa it's just a kiss. Gusto yung just Hello, uyab niya ta. Kuha na ako ang mint ha. Kumutay ko ba yun? Yo! Isa man eh. Deep inside the bridge na mo na siya, deep inside. Okay naman sa ako. Yung kaluhin. Uyab ba yan? Nakauwi. Lagi ko na hard to get ko, palihog lang. To get siya nga uyab. Unya pa. Ay, kaya na honey. Ano na bunch, palihog Wala lang. man na siya sa daghita o. Actually. Wala ka? Ito boy? Kaskot ni mo. Cute niya eh. You're so honey. Oy, hi. Wala pa nga rin. Nagtulog ka oras. Wala pa nagtulog ka oras. Yan, di na kaya ni Steffi. Kasi Steffi. Honey. Kaya na ko na. Gusto mo holding hands na? Ayaw mo yun. Sa manok ka, manok. Manok ka? Eh, sira na mo siguro, honey. Ay. O, diba? Ano lang? Gusto ko holding hands. Nga na ako mauyab. Gusto ko holding hands. Day, day. Tama na, day. Ano ko na yun? Yawa. Uy, bastos man mo. Ayaw ito. Uy, ano daw mong honey, ano? Conservative ba akong honey, oy? Conservative. Looking yawa. 2,000 years later. Mga day, time check, mga day, 3 PM na. Anya, karon nag-struggle may pangitag parkinganan din sa Lambog Badjan. Grabe na dyan. Pila na, kaloris ako na. Burn din rin, no? Grabe ka, igang bayot, oy. Grabe na silong honey dito. Grabe na gano'n. Oy, yun sa man, oy. Di ko pansin na siyang honey. Nagkuhan mo? Nag-away mo? Ang bot, bitaw niya, eh. Uy, pansinapod ko. Pansinapod ba? Uy, pansinapod ko, eh. Yawa, ingat kayo. Igang siya, di ko niya pansinon. Sabon. Gisapot, pero ang honey, oy. Sabon. Kaya siya gusto mo. Kasi may buhat doon sa uyab dahil para mawa ang sapot. Saan daw buhatan sa uya para mawa ang sapot? Ay, hupi din. Ang bato lagi. Yeah, dahil. Kung saan pagbawa sa sapot, sapot po ko. Sapot po ko, ayaw mo day. Grabe ang sauna na ito, bayo! Grabe mga day, oh. Karon na pa mi nangita may parkinganan diri sa kuan. Nya. Laban jud sa mga tao diri bitaw. Dati nangutana namo kung mag-sip over pa mi. Eh kung okay ra pud ko sa gusto. Di mo sabi kabuti mo. Salamat sa salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dede ako, dede mi. Sige, dede mi, dirita. Yalat sa isa diha ara. Sige, dirita. Talaga ginhawas tipi. Fucking hot. It's fucking hot daw. Ah! Okay, kuha na naman mga gamit, no? Lihog lang. Grabe, oy. Ako singot, oy. Di amada. Yeah, okay pa? Sauna. Okay pa? Ay, grabe. Libreng sauna. I feel so fit, Day. Fitness is a lifestyle, Day. It's not a hobby, Day. It's a lifestyle of fitness. Sure lang. Ay, sa lubong na mo, Day, mga Day. Okay ka na, mga Day. Oh, humot kayo, oy. Palihog. Grabe kayo. Grabe, oy. Romantic kayo siya, no? Palihog lang. Kau tae. Ano nga person mo ba? Nahurni na ka. Tungod lang ani nga baho. Kau tae! Yawa din ko mo na di mo eh. Di ta uya ba? Ano na, honey? Dili na, buo na taban.
Grabe yung hugot ni Kuya. Ay, kayo mahal pa rin. Ay, di mag-uol sa dagat mga day. Wala ko nakasagang mga alay lakad dito dire. Ayo, wala ko sa Lahi na dyan ang alay lakad dito dire, oy. kay diri ah. Wala na ako yun. Sama, hindi mo maundang niya, oy. Kaya mo gani, harap ito dire, palihog lang. Yug lang. Mga day, so kami ni Abigail, no, kami maligo mi, no. Pila may minutes day, pero dali ra kita dire. 15 minutos na may yung water ni kawasan ganern. Kaya kung hani dire murag isapot na gid siya. Nakamon gid siya kawasan bitaw siya paki dire. No? Okay, paki dire. Mangilis sa tabi tara. Oh. Sabuni ko ba? Yawa basta makita kung atingal dire. Sabi. Sweet mo yun ate. Tara yots. 2,000 years later. Mga day time check, 4:51 PM kasi nag-switch na po mi og location no. Kay ganihan nata sa Lambog. Lumbay. Namin sa Lambog ya karon na namin diskawasan no. Lahi ra jud ang adventure. Lahi ra jud ang adventure. Hungiti day, hungiti ana. Hungiti ana imong anday be. Ginako kayo. Lain kayo. So, mura grabe dyan lang. Alay lang ka Uyab pa diri. mo. Dai pa ka ako na diri. Ikaw lang pa ako dyan. Kung slice bread lang dai, kay slice do dai. Yo, ako daw pa ako yung sliced bread. Mga day. Sama sir lang. Kapila na Ano ni day? makanakain diri. Mura ni? Mura ni kawasan mga day. Mag-uula sa mga full ni mo diha. Anak siya mga day. Nga mo ito sa kawasan full. So, Ako, anong full na-full naman ko nimo. Pakir ni mo. Kabaw po siya mga day. Kabaw po siya. Alright. Bunch ba? Ay, honey. Kiss ko ba? Sa mga mo kisigan ako kay kisa niya karon. Kita rin nakatawa sa itong kaugalingon. Luisip. Grabing alay lakad din rin, oh. Grabing alay lakad. So, grabe gina mong pagbaktas mga day. I love you. Mga day, ingon sila nga, bawal daw maligo sa falls kung wala daw jacket. Literal siya hoodie, no? Basta pwede ka Kaya ingon sila, grabe daw katugnaw ang tubig. Dili siya ta dire. Grabe daw katugnaw ang falls, oy. Palihog lang. May galing nagdarap og sweater. This way to Kawasan Falls. Alright. Hiyo na nga. Kasi pwede ka bunganga ba? Sweet yun na. Mo gani, gusto mo yung kunlon. Ghost kay Imnan, gano'n ko yung ihi bitaw. Pero sweet ba? You're in my heart. Tulog sa banak, you're in my heart. You're in my heart. In fairness. Teka, undangan. Charot. Hindi ko ni mundangan, kaupta eh. Kawasan ay siya! Muna gina, day. Malihog lang yun. Oh my God. Nakita na gina akong Kawasan Falls. First time na ako diri mga day. Bisag, dool raman ang tako. Diri. Hindi ko nahangol bitaw. Pero hindi ko bisita. Excited ko. In fairness sa pa-bridge ni Mayor. Producer! Hoy! Giatay! Bahala mo daday. Uy! Ah! Fuck! What is maslide ba? Yaw ba? Look ba? Kaya ni mo? Mawang lagi dito. Kung natin mo siguro mo na? Delikado kayo ba? Baday. Kawasan mo siya. Muna po ang Dahil Dahil, murag, dirigit ko ni mo, kabanan dahil. Day, wapa ko na pisto day.
see things we did. Pinatakas, bisyo o walwal, we sold it. Kulay ni oy. Tara mo muna. Hanggang sa wait lang. Hoy, wala na di ko kauyon, day. Wala di ko kauyon. Huwira sa kamera, be. Apa ka? Ayaw. Shit! Ish, day! Si Angela po mga day. Sige, day. Sige, day. Kailangan ko mo. Kailangan ko mo. Yes, day. Lupila. Kailangan Tipo ba? Bani? Tiyalay mo sa loob. May palagi daw diri kay Ilisan ka. May padere kay Elisan. Ilisan ka, dili ka hubuan. Charot. Ay, oy. Okay lang. Gusto ko hubuti mo. Char lang. Doha. Yeah. Yes, day. Mga day ka ni 50 pesos for 24 hours. So magtambay gid mi diri 24 oras para dili jud masayang ang buol. Dili ta 24 hours, okay? Lagi yes day. Sayang Dili ang lang 50 sayang day. 50. So ito na tini baniti ka na to. Bawal na dalon ang cam dito. So mamalhin na ta dire. Mamalhin na ta. Mamalhin na ta mga day. Tara na biyahe na. Char lang. Yawa, tong yawa ay di magol. Grabe mga day, grabe ka cold diri bitaw tubig. Mas cold pa kaysa. Pero ba kasi pulos ani ako uyab boy ko di ko ihag. Bito wala ko. Naguyab pa mo. Kasi pulos ako uyab ko di ko ihag. Ikaw ingon mo bunch. Doon ako. I feel so cold. I feel so cold. I feel so cold. Eye to eye, akbay, holding hands in public sa imong ngisi. Bahala na mo daw eh. Nako sa gabi. Nako story ana. Sa may story dahil. Ano ko di mo tuong mo engkanto diri oh. Hindi mo ako tawag. Ganito naman jud. Sira, Family ako. sila nagunana. Wala ko ng joke. Nasa picture, wa sila kailangan nung na-ador sa naglingkod ra pa gyud. Yawa, kalihog lang eh. Hawa na ta diri. Balik ka na lang. Tara na, biyahe na. Tara na, biyahe na. Sige lang na natin diri ba yan? Ay, Pilos na ko eh. Angela, yung go lang. Pero sa gani. Ay, pangita lang yung gusto ko. RIP sa mga friendship na tawag ka. Ayaw daw lang, Angela. Sorry, Day. Sige ko, hindi ko makakalain gusto. Friends naman yun. Sorry. Friends naman yun. Tutob naman friends. Thank you. Uy, mali siya. Actually, si Rosa magandang honey good. Kiss me? Kiss me, bebe. Nilikay na yung feelings. Charing. Ako na yung feelings. Hoy, Parang naman dahil tanang sa likodan ano? oh, hindi mo ba? Maklaro na kayo magpapapa. O, kompay. Papa, bilaway ka. Uy, kabalo ka, mula ba yung kiss ni mo dahil? Manimos mo na siya. Hi mga day, time check 6:30 PM na. Nahuman namin dire sa Kawasan Falls. Ligo-ligo no kay bawal naman daw maligo kung ngit-ngit na. Kaya di na ba sure ka makita? Kasi dagito ra kalit diha. Ano yan? Ito, laban. Honey, nalingaw ra ka sa ato ang adventure. Nalingaw na ako kay ni Atem. Nagbunit ko sa akong legs. Sige na sa. Nalingaw ka kay ni ate kung gunit yung legs. Yun pa, sige, huwag tanaw yung legs ito, ganyan pa. Gano'n. Kabalo mo ako. Nakakapengiro na ka. Kawa. Buisit, eh. Karon mga day, after mo kaon si Steffi, mag-ilis sila. Kanya, manghuli na rin, man. Diba? Bunch lagi. Nung sa naman ka. Eh, Uy. oy. Muli na lang Mura ka. naman yung vlog niya, wa. Thank you for the food. Oh, di ba? Mga day, time check 10:43 na yan. Nakabalik na yung syudad, no? Uban akong honey. Alright, so, magbuwag na kita, day. Buwag na ta. Buwag na Time kita. check lang. Time check lang, Jud. Murag, salamat sa Ginoo. Nahuman na siya ito mga suliran.
Kasi feeling, oy, nga marag buwag Salamat sa Ginoo. Wala ko nalipay. Gilod ko. Gilod ka. Gilod the whole process. So, karon nga mag-part ways na ta. Wala tayong mga sweet long messages. Wala na yung mga sweet-sweet. Wala namang panahon dahil. Wala yung panahon. Pero na-di ko request nimo. Dapat kisan yung ko nimo. Okay.